Wala siguro eh. Nao pa kung cellphone na. Saan? Oh. Di naman kato'y pangalan. Na, aday. Kabasi di mauna tumarosaryuhan. Dito. Lahi dito. Pasiguhitan ka nga, oy, ter. Lahi, man ay manggit pangalan, te, di man na ako. Sa pangalan. Sabang ito day. Apelido. Kasaligan, mang kawa, may ka. Ano na ba na pilipiga? Pangalan, kasaligan. Oh, kung ano, pwede. Na, aday. Wala man. Pili ka atong kita mga kang hakin sa kani. Kung manihinloy pa. Tuan na ni init na san. Na, ani ra ito kasubawan ani kay ulan tag init. Sko po. Dugay na ba ko kahal dili. Taka na tag rosaryo na wata. Sa kong mama gani kay dito man trapita ng mama oh. Ano ko lusunong hakis na no boss. Dilipihan ko na ito. Dilo, dawaton na ka. Kaya ka? Sige, yan.